kalibutan, mahanaw lamang ang tanan. Way kapuslanan ning kalibutan. Ikaw ug ako, labay sa kalibutan. Andam kadunay igsoon sa Ginoo. Ayaw usiki ang mga katuigan. Ayaw usiki mga adlaw karon. Ayaw usiki ang pitik sa orasan. Kay basin ugma ang tanan magmahay ka. Sa kalibutan, lumalabay lang kita. Panghimuslan ang gugma sa Diyos. Sa kalibutan, lumalabay lang kita. Panghimuslan ang kamaayo sa Diyos. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Atong tuloy anan mao ang langit. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong tuloy anan mao ang langit. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong tuloy anan mao ang langit. Tanang butang ning kalibutan, mahanaw lamang ang tanan. Way kapuslanan ning kalibutan. Ikaw o ako, labay sa kalibutan. Andam kanunay igsoon sa Ginoo. Ayaw usiki ang mga katuigan. Ayaw usiki mga adlaw karon. Ayaw usiki ang pitik sa orasan. Kay basin ugma ang tanan magmahay ka. Dinhi sa kalibutan, lumalabay lang kita. Panghimuslan ang gugma sa Diyos. Sa kalibutan, lumalabay lang kita. Panghimuslan ang kamaayo sa Diyos. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong tuloy anan mao ang langit. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong tuloy anan mao ang langit. Dinhi sa kalibutan, lumalabay lang kita. Panghimuslan ang gugma sa Diyos. Sa kalibutan, lumalabay lang kita. Panghimuslan ang kamaayo sa Diyos.
kanimo Dios. Oh, hallelujah. Salamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi, O God. Oh, Rabaya Shande. We give you praise. We give you praise. Ayaw sayang ang panahon igsoon. Simbahan ang atong buhay, Dios. Hallelujah, Lord. Oh, Rabaya Shande. We give you praise. We give you praise. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah, Lord. Dalaygon ikaw, Dios. Hallelujah. Walay sama kanimo, Dios. Walay sama kanimo, Dios. Hallelujah. We give you praise. Oh, glory. Ikaw ang Diyos ni Abraham. Ikaw ang Diyos ni Isaac. Ikaw ang Diyos ni Jacob. Ikaw ang among Diyos karong adlaw, O God. Ikaw ang among buhi nga Diyos. Ikaw among gibayaw, Lord. Salamat, O Diyos. Salamat, Lord. Salamat, O God. Oh, glory. Pagkamaayo mo gayon, O Diyos. Oh, glory. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Hallelujah. We give you praise. We give you praise. Thank you, Lord. Ikaw, Diyos, sama kagahapon karon og sa umaabot. Ikaw ang Diyos nga buhi nga niya sa among mga kinabuhi, O God. Salamat sa kinabuhi, O Diyos, nga antud dining mga adlaw. Ikaw pagayon, O Diyos, ang nagaatiman ka namo. Hallelujah, Jesus. Wala gyud mo balhin ang imong gugma. Wala gyud mo balhin ang imong gugma niya ra gayud kanamo kanunay. Salamat kaayo, Dios. Luyo sa kaimdang sa kalibutan, O God, ana gayud ikaw kanamo. Wala ikaw mo biya kanamo, O Dios. Wala yun di mo ikaw kami gibiyaan, O God. Pagkamaayo mo gayon, O Dios. Wala kami laing ikabalos kanimo, gawas lamang sa pagsimba, pagday kanimo, Dios. Pagkamaayo mo gayon sa among kinabuhi, Lord. Wala yung sama kanimo, O God. Salamat kayo Ginoo nga suliyo sa kadagat sa mga katawan. Usa kami nga imong kipili, O God. Salamat kayo, Lord. Salamat kayo, Lord. Salamat yun kayo, Diyos. Thank you, Lord. Salamat, Jesus. Pagkamaayo mo gayon sa among mga kinabuhi, Lord. Thank you, Jesus. Lain usab ang panahon nga imong gipaabot kanamo, Ginoo, niini mga adlaw. Salamat sa balang Espiritu Santo nga mokalayo kanunay kanamo. Ang kainit sa among pag-alagad kanimo nagapadayon mas labi pa niini mga adlaw karon. Mga Ginoo, magapadayon kami uban sa dakong kalipay nga makig-uban kanimo. Tungod kay ang balaang presensya aniya man taliwala uban kanamo. Mao nga dihugi ang pulong puno sa kinabuhi. Magapadayon kami sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Amen. Pwede mo dire sa kilid. Oh, dire. 1, 2, 3, 4. Kilid. Pwede ra. Dire, oh, dire. Kilid, dire. Ayaw mo diya sa likod. Oh, diya. Oh. Ay, lugar kayo. Dire. Pwede mo dire po sa kilid, oh. Diya. Pwede po diya, oh, tunga. Kala, dalala ang banggo. Okay, praise God. Akong tawagan ang mga presbytery na ampuan na to ning ato ang lead wall. Dali mo. Dali, Marites, ato ang chairman, ato ang leader sa lihi, sa ismag, dali mo.
Praise the Lord. Di adiri, niabot lang atong laid wall. Sa Domingo, wala na, makita na nato diri. Okay. Atong ampuan. Praise God. Pag-ibot daw, Brother Michael og isa, guniti. Kada. Oh, pagtagsa siguro mo gunit. Kana. Niabot na. Okay, pag-ibot mo, tagsa-tagsa mo, bit-bit. Okay, kana. Ay lagbuhi eh. Yeah. Lain. Okay, kana. Mulain ang tingog di ano, basta na matabol. Okay, sige, tubang mo dito. Nakita na ang bunga sa pagtuo, amen? Wala gyud dili mahimo sa pagtuo. Mao na sa dili pa magsugod sunod ang atong mga panimbahon, magpasalid na ta diri kana na mga salida dinhi atong i-recall tong mga nangagi nato ng mga Thanksgiving. Kadtong drama nila ni Alex, nila ni Pastor Ilyong. Okay, sige bayaw sa mga kamot. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, Ginoo, bunga sa pagtuo. Aniya karon dili lang ingon nga nangandoy apan nakita na namo Ginoo nga kini nga lead wall mahimong panalangin sa tanan nga makasudong niini. Himua Ginoo nga dunay kinabuhi ang magagawas niini nga lead wall. Og salamat sa imong pag-uban kanamo. Og sukad karon Ginoo, diha sa imong kaparasan og sa imong gingharian, mapasundaya Ginoo ang imong pagkadiyos. Pinaagi niini, nagaila kami nga ikaw gayod ang Dios nga nagahatag og nagaplano sa tanang mga butang. Busa salamat sa mga kalampusan ug kadaugan sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. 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 Hinay-hinay. Bugat-bugat no? Mao ni pasaanon diri sa ato ang tower diha. Okay, karon daw Miyerkules ni hangyo ang tag-iya ni ani na magpatabang sila katong bakantira na mga ismag. Okay. Naapoy mga young people ato pong tawagan na mga bakanting mga young people. Nawala sila mga laing lingaw sa ilang balay. Dali mo diri kay ang inyong kusog gikinahanglan kung sa mga paagi ani karon nila. Okay, nadugay gid natong paabot sa atong pagtuo nga wa gyud mo give up ni gaabot ra gyud. Okay. Okay, di ta magdugay. Kumusta mo diha? Nindot man mo tanaw. Pwede pa diri kani Lagi. Pwede diha, kuhaon na niya kung magkakuan yun. Kana diha, pwede pa man siguro po na diha, hiktan lang o kanang kuan, lambre. Okay, kung saon magyud nindot, magyud ning musimba ta. Di ba? Nindot gyud ning musimba ta. Oy, ang yawa di lang siya gusto na musimba ka. Pero diha sa Ginoo, kalipay sa Dios na musimba gayud ang tao kay nag-ingon siya nga ang akong katawhan akong giumol aron sa pagdaig ug pagsimba lamang kanako. Tiya mo na mao nay purpose. Pero di na mao'y mensahe nga giandam sa Ginoo karon adto ta sa libro sa Ephesians chapter 6. Episo, mga sundalo ni Kristo. Praise the Lord. Nagaingon siya dinhi sa katapusan, finally. Okay. Nagaingon siya dinhi, finally, be strong in the Lord. Sa katapusan, paglig-on
Okay, sa Greek word, kining word strong is endonamo, means power, means might, strength. Ingon si Pablo sa katapusan, pag malig-on kamo diha sa Ginoo, and in His mighty power, uban sa iyang gahom. Verse 11, put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. Verse 12, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. Unsa kuno to? Isulob ang tibuok. Okay. Armor, isulob ang tibuok armadura. Okay, kan nagiingon armor diha, makita na to na sa mga television na labi na katong sa unang mga panahon na dunay mga away, bangkaw, pana, naa sila mga breastplate, naa sila helmet, kumpleto sila. Ingon siya dinhi aron makabarog kamo batok sa tanang paagi sa yawa. Verse 12, kaya ang atong pagpakigbugno dili kini sa unod ug sa dugo, kundili batok sa mga punuan, rulers. Batok sa mga punuan, batok sa mga gamhanan, gahom ni ining mangit-ngit nga kalibutan, batok ni ining mga gitawag ipo-ipo, spiritual forces of evil, nga naa karon ibabaw sa kahanginan, heavenly realms. Verse 13, therefore, busa, put on the full armor of God. Iyon siya, ayaw kumpiyansa, pangandami kanunay. Ngano, so that when the day, kay muabot man yun, ug mauna man yun karon, when the days of evil comes, you may be able to stand your ground. Dili ka maluya, dili ka mahadlok, dili ka mo back out, but be able to stand your ground. Muatubang ikaw, mubarog ikaw, and after you have done, okay, mauni. And after you have done everything to stand, stand firm, then with a belt of truth buckled around your waist, with a breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. 16. In addition, dugang niini, to all this, take up the shield of faith. Iyon ang iyang pulong, ayaw kalimti ang requirement sa pagtuo. Faith, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Take the helmet of salvation. Take the helmet of salvation. Kinahanglan sigurado na na-fold nimo ang requirements. Helmet of salvation. Okay.
Na ato'y nagpa-schedule sa ako na magpabautismo siya. Ingon ko, sige, magkuan ratag adlaw. Nawala man. Okay. Helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. 18. And pray in the Spirit on all occasion with all kinds of prayer and request. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the saints. Ang Ginoo magapanalangin sa yang pulong karong buntaga. Maulang ni, dili lang kita malimot, na dili kita mahibalo ni ini kung wala pa kita mahimo na magtutuo diha ni Kristo. Wala ta mahibalo ni ani ba? Naamantay mga pagtuo pero dili mao na pagtuo. Tanang tao kung pasultihon sa Ginoo naagid sila pagtuo. Pero ang pagtuo naisukdanan ang pagtuo. Na ay object na makaigo ka ni ining faith. Sama niya itong tulo ka mga Hebrews, Sadrak, Misak ug Abednego, versus the crowd. Naabato sila'y pagtuo tanan? Naa. Pero only the three, kadtulang tulo, maoy nakaigo sa object, sa faith. Sa wala pa kita diha kang Kristo, naaman kita'y pagtuo. Pero sa diha na nakabalo na kita tungod kang Kristo, praise the Lord, nahibalo na kita niini na maudi ay kini ang gikinahanglan sa tanan nga mga magtutuo diha kang Kristo. Nga dunay gitawag warfare. Warfare. Pakigbugno. Sa diha di ay nga mataw kita sa Ginoo, dili lang di ay pasayon-sayon rata na muingon born again ako, Kristohanon ako. Apan na ay gitawag pakigbugno, warfare. Ngano? Tungod kay kitang mga Kristohanon, kanunay na kita karon nga nag-atubang sa powerful army. Powerful army whose goal is to defeat Christ Church. I-defeat, pildihon. Mao nga sad to say, baliko na to kadtong mustasa. Na ang mustasa, dili na normal ning kahoy na siya. Ug sa dihang ni kahoy na siya, ni kusog ang pagsaka sa pangalan ni Kristo. Mao bitaw nga nakatanaw gid ko sa internet, gitanaw nako ang mustard plant. Uy, pagtanaw na ko, gamay man di ay ni. Unya wa pagyoy kahoy. So nasabta na to na dili normal ang growth. Kusog ang quantity. Ang gipangita sa Ginoo na mahimo kang army, diha kang Kristo, quality. Amen? Okay, nga naman, nag-atubang kita o usa ka gamhanang kaaway na ang ilang goal mao ang pag-defeat. Itagak yung ka, ihagbong yung ka. Mga ingon si Jesus, pag maalamon ka mo, be wise. Dili lang diha ingon siya, pray so that you will not fall. Hallelujah. Okay.
Number 1, mauni ang gibili ni Pablo sa tanan nga mga believer. Pero subo lang palandungon kay sa ako nang giingon daghan, taas ang kahoy. Kumpiyansa, daghang simbahan, kumpiyansa. So mauni ang bili ni Pablo, ingon siya, be strong. Pagmaligon. Apila diha ang iyang faith. Praise the Lord. Be strong. Atong tanaon si Pedro sa Matthew chapter 14. Unsa kaligon ang iyang faith. Sa kadaghan sa iyang kauban nga mga disipulo, siya ra ang nakaako nga milakaw diha sa dagat. Matthew chapter 14. Okay. Pero bisan tuod og ang imong faith, may panahon na mo wave. Sama kang Pedro. Apan salamat lang po sa mga panghitabo nga nakita nato ni Pedro kay makatabang po di para sa ato. Na di ay dili maayo na mosalig kita sa atong kaugalingon. Apan dili yun ta malimot nga naay usa nga nagpaabot nga musampit ka kanunay niya. Okay. Dinhi makita nato sa chapter 14 verse 22. Jesus made disciples get into the boat. Gipasakay ni Jesus ang iyang mga tinunan diya sa sakayan. O niya, miuna sila ngadto sa tubig. Samtang iyang gipangbuhian ang mga katawhan. 23. Humani ini, misaka siya sa bukid o nagampo si Jesus. O sa diha nga mikilom-kilom o bigabi na, siya na lang yun usara. Didto sa maong bukid. Apan ang sakayan nga gisakyan sa iyang mga tinunan layo na kaayo. Og tungod kay layo naman kaayo, wala malikay nga nahiabot ang kusog nga unos. Og kini nakapauyog kanila. Og tungod niini, gabi na kaayo kadto sa verse 25. Si Jesus mingapas kanila nga naglakaw ibabaw sa lanaw. Unya ang iyang mga tinunan tungod sa kahadlok. Nangahadlok sila. Og didto nakaingon sila nga naay multo. Og misinggit sila. Verse 27, but Jesus immediately said to them, ingon siya, take courage. Ayaw, ingon siya. Ako kini. Don't be afraid. Ayaw kahadlok. Og didto si Pedro, mitindog siya og miingon. Ginoo, ingon siya. Kung ikaw man kana, sultihi ako. Tell me to come to you on the water. Tanawa ra si Pedro. Wala siya sa pagkadungog niya nga si Jesus naglakaw ibabaw sa tubig. Wala siya magbuot-buot nga manaog apan, naghulat siya sa word. Amen? Word. Naghulat siya. Word. Jesus, iyon siya, kung ikaw man ka na, sultihi ko. Nga muanha kanimo, ibabaw sa tubig. Ming release og word si Jesus. Mingingon siya, come, dali. Og sa pagkadungog ni Pedro, nanaog siya sa dagat. You see, tanawa ra. Unsa ka arisgado ni Pedro? Kung ikumparar ang atong pagtuo, kumusta ba? Wala yun siya magduha-duha nga naataliwala sa laod ug lawom nga tubig kini. Sa pagkanaog niya, namatikdan niya nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Ngano? Tungod kay nagsakay siya sa word of God. Jesus, kung ikaw man kana, if it is you, ingon siya, tell me to come. Pag-release ni Jesus, come. So nanay word. Sakay siya sa word.
ug sa pagsakay niya, milagro ang nahitabo. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Milagro ang nahitabo. Nakalakaw siya paingon kang Hesus. Sama ba ni Moses kadtong nagbuhat ang Ginoo og papan, wala si Moses mahibalo na niabot na ba di 40 days and 40 nights nga nagatubang siya kanunay sa Ginoo, nga nagtan-aw siya giunsa sa Dios ang pagsulat sa kalayo pinaagi sa iyang tudlo ug sa iyang pagdala sa papan. Wala siya mahibalo nga mingpilit ang gahom sa Ginoo kaniya. Nahibalo ba siya? Wala. Sa iyang hunahuna, wala siya ra. Pero ning pilit na ang gahom sa Ginoo kaniya. Mao gani nga nangahadlok ang mga Israelites. Iyon siya, hayag ba nang imong naong? Tabuni ka na. Naon sa diay ko? Ngano, tungod kay kanunay siya nga nakigtagbo sa Ginoo. Maupod ni Pedro uban sa iyang mga tinun-an, kanunay nakiguban apan nag-agad si Pedro sa word. Karon nakalakaw siya. Ug sa dihang nilakaw siya. Praise the Lord. Minglingi siya. Ug sa dihang milingi siya, didto nakita niya ang palibot. Kining kalibutan na gilibutan sa daghang dagom sa kinabuhi. Sa tinuod lang, dagom sa kabalaka, dagom o bagyo sa kaguol. Hallelujah. Dagom sa tanang mga suliran. Mao'y nakita ni Pedro. O sa dihang nakita ni sulod ang kahadlok. O sa dihang ni sulod ang kahadlok, wala na mag-effect ang iyang faith. Okay, nakuha ninyo. Amen. Sa dihang misuro ang iyang mga mata sa pagtanaw sa gawas. Ang gahom sa supernatural, praise the Lord, nag-anam. Ug siya usab nag-anam og kaunlod. Ug sa dihang namatikdan niya nga naunlod na gyud siya. Nahibalo ba ang Dios nga naunlod siya? Mga igsoon, ang kinabuhi ni Pedro dili layo sa atong kinabuhi. Naagi panahon na muingon na gyud ta sao naman nato ni unlod na gyud ta ni. Nahibalo siya. Walay mga butang nga wala masayre sa Dios. Ang Isaiah chapter 43, tan-awon daw nato. Okay. When you pass through the water, mao na verse 2. Sa diha nga ikaw mulakaw ibabaw sa tubig. Iyon siya, ako anaa uban kanimo. Amen. Ako anaa uban kanimo. When you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, amen, you will not be burned. Tanan nga atong ginahimo, wala gyud na masalip diha sa Ginoo. Mao, balik ta sa Ephesians, nagkinahanglan gyud ta og lig-on, strong. Amen. Lig-on, strong. O ang atong pagtuo diha sa Ginoo, kusgan, strong. Mo na nga ingon si Pablo, be strong.
Pag malig-on ka mo. Praise the Lord. Okay. Balik sa Ephesians chapter 6. Be strong in the Lord. Finally, be strong in the Lord. And in His mighty power. Ang gipangayo lang mauna mo tuura ta kay naa na siya. Ang iyang mighty power is in you. Ang supernatural. Ngano, tungod kay sa diha na Kristohanon kita, giisip gayud kita mga sundalo ni Kristo. Amen. Mababae o malalaki, mga sundalo kita ni Kristo. Mga maalamon na mga sundalo. Kadto bitang gubat sa Israel dili karon kadto pang niagi. Abi nato kinsa tong mga piloto nga nagdala sa ilang mga fighter plane. Mga babae ra di ay. Ni attack dayon mga babae ra mga piloto. Strong. Wise. Okay, so balikon nako. Mao ni ang gibilin ni Pablo sa tanan nga niya na sa kamot ni Kristo. Na dili siya gusto na nayo usa nga magmaluyahon. Iyon siya be strong. Pagbalig-on ka mo. Okay. So dinhi, makita na to dinhi na ang kaaway dili usab basta-basta. Apan dako si Jesus nga niya kanato kay kanila. Palakpakan nato ang Ginoo ni ana. Dili basta-basta kining atong giatubang. Hallelujah. Ang atong kaaway nag-ingon ng Biblia, maong yawa og ang tanan niya nga mga strategy, tanan niyang mga pamaagi. So maibawan naman nimo ang iyahang pamaagi. Nganong mahibalo ka? Hallelujah. Tungod kay ang langit nung kaalam naa naman sa kinabuhi nimo. Pero ang ordinaryong tao, hallelujah, wala. 1 Peter, tanaw na to ni B. Wala. 1 Peter chapter wala ni chapter 2 verse 14. Okay, mao ni. So dili tanang simbahan di ay praise the Lord. Dili tanang simbahan nagkinabuhi sa tinuod nga pagkinabuhi. Kahoy. 1 Corinthians chapter 4. 1 Corinthians chapter 4. Verse 14. Ang tao nga walay Kristo. Sa ako diri spirit. The man without the spirit does not accept the things that comes from the Spirit of God. Bisan pa unsa siya ka professional. Bisan pa unsa siya ka honorable. Kung wala siya ay Kristo, he cannot understand about the spiritual things of God. Why? The Spirit of God will search even the depth things. Ingon ang pulong sa Ginoo. Okay. Nag-ingon siya, the man without the Spirit does not accept the things. Ang tao nga wala gayoy Kristo sa kinabuhi, dili siya makasabot. Kay ngano, kining mga butanga, kadto ra manggihatagan og katungod nga makasabot.
Only to those who have Christ and the Spirit of God. Kaya kung wala ka niini, dili gyud ka. Bisan pa mahurot pa nimo ang tanang kaalam sa kalibutan, naron lang ka magkasabot? No. Praise God. Daghang mga maalamon sa kalibutan nga unsa gipakaulawan sa mga walay alamag. So, padayon na to, pagbasa. The man without the Spirit does not accept the things that comes from the Spirit of God. Why? For they are foolishness to him. Sa pagkakaroon ang kalibutan, mas gamhanan man yun. Imagine, sa upat ka klase nga yuta, nga gipugsan sa pulong, tulo ang iya sayawa, usara ang iya sa Ginoo, nagpasabot, powerful sila. Ang usa na hagbong sa dalan, ang usa na hagbong sa kabatuan, ang usa na hagbong sa sampinit. Patay ang tulo. Usara gyud ang iya sa Ginoo. Garabi kagamhanan sila niining yuta. Pero salamat sa Ginoo na ay mas labaw pang gamhanan nga naa kanimo nagapuyo sa kinabuhi nimo. No other than the Spirit of God. Atong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Okay. Nag-ingon siya din para kanila binuang kini. And he cannot understand them. Ngano? Because they are spiritually discerned. Dili man sila espirituhanon nga tao. Kay dili man sila espirituhanon nga tao, ang ilang mga pamalandong, ang ilang mga pangunahuna, dili makaapas sa imong nasabdan karon. Dili lang sa mga tao ni kalibutan na mga simbahan, subo palandungon. Praise God. Okay. Verse 15, the spiritual man makes judgment about all things. Ang mga espirituhanong tao, tanan nga mga panghitabo, masabtanan niya. Apan siya, okay, but he himself is not subject to any man's judgment. Mao na nga bisag unsa og sulti nimo. Hallelujah. Pero ikaw, naana sa imong kasing-kasing, nahibalo ka na sa dagan sa panahon. So, ingon ang Biblia, pagmalig-on lang, be strong. Amen? Put on the full armor of God. Nga naman, naaman kita'y kaaway. O ang atong kaaway is a powerful army. Kaya kung wala pa tayo Kristo, wala, dili yun. Wala din tayo. Pero karon, praise the Lord. Pero karon, kumusta? Inig prayer meeting in Jesus Christ. Jesus! Kuratan sila with authority. Ang word sa Ginoo, dili na mausab. Ligon pagayod kayo yun siya, ang langit ug ang yuta, mahanaw. Apan ang akong pulong, yun siya, magapabilin gayod hangtod sa katapusan. Heaven and earth, yun siya, will pass away. Apan ang akong pulong, yun siya, dili mo pass away. Never. Okay. So sa diha nga nakasabot ka,
ikaw kadtong yuta nga nahagbungan. Sa giingon maayong yuta og ang binhi nga nahagbong sa imong kinabuhi wala kini masayang kay ngano nagbunga man kini 30, 60, 100 palakpakan ang pulong sa Ginoo. Nagbunga og kining yuta walay lain ikaw kining yuta. Mao na nga bispag unsay tingog sa kalibutan dili na gyud ikaw malingla pa. Ngano? Ang pulong sa Ginoo, praise the Lord. Dunay kaaway nga gamhanan. Apan tungod kay gamhanan sila, mas gamhanan ang ania kanato. Okay. 1 Corinthians chapter 15. Gamhanan. Maulang na ayaw kalimot. Naadiha sa sulod sa imong kasing-kasing ang pinakagamhanan. Mao na nga ingon si Jesus, gihatagan ko kamo gahom sa pagtamak sa mga halas ug uban pa aron sa pag-overcome sa tanang kaaway, sa tanang gahom, to overcome all the power of the enemy. Ingon siya, nothing, walay makadaot, walay makaunsa. 1 Corinthians chapter 15 verse 57. 1 Corinto 15:57. But thanks be to God. Thanks be to God. God gives us the victory. Hallelujah. Wow. Siya'y naghatag kanato sa kadaugan. He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my dear brothers, stand firm. Barog, iyon siya. Dili matarog, ayaw sibog, iyon siya. Always give yourselves, padayon. Always give yourselves to the work of the Lord. Padayon sa tanan nimong ginahimo sa ngalan sa Ginoo. Padayon. Ngano? Because you know that your labor in the Lord, ang inyong paghago diha sa Ginoo, dili gayud kamo makawang. Atong palakpakan ang pulong. Wala na ang kadaugan. Pero ang tao nga wa magkabuhi diha kang Kristo. Hallelujah. Okay. Ang tao nga wala magkinabuhi. Okay. Padayon lang yun siya nga buta. Psalm chapter 8. Okay, Salmo kapitulo 8. Ang tao nga wala gayo diha kang Kristo. Okay. Verse 1, O Lord our God, how majestic is your name in all the earth. Unsa ba kagamhanan, majestic, pagkahalangdon, pagkadungganon. You have set your glory above the heavens. Ang imong himaya gipahilo na ibabaw sa kalangitan. From the lips of children and infants you have ordained praise. Because of your enemies to silence the foe and the avenger. Verse 3. When I consider your heavens, the work of your hands, the moon, stars, which you have set in place. Sa diha nga akong giila, diha sa kalangitan, ang buhat sa imong mga kamot.
Sama niya anang bulan, mga bituon nga imong gipahiluna sa nagkadaiya og saktong dapit. Ingon siya, ako kining giila. Ingon si David, nakaila ako Ginoo, kung giunsa nimo kining tanan sa pagpahiluna. Pero ingon siya, ngano ba nga ikaw nagahatag man og dakong importansya sa tao? What is man that you are mindful? Bili, mindful. Nganong imo manghatagan og bili ang tao? The Son of Man that you care for him. So si David naghisgot sa duha, Ginoo og tao. Ang Ginoo kanunay nga nag-atiman. The God's providence, ang iyang pag-care, giunsa niya pag-atiman. Kadako-dako sa kalibutan, giatiman niya, tanang mga mananap, dagko nga mananap, o gagmay nga mga mananap. Giatiman niya kini. Pero ang tao, bisan ang tao, wala pagayod siya maablihi. Giatiman, gihapon siya. O niabot na yun ang adlaw, nga ang tao, pamatahon sa Ginoo aron makaila kung kinsa ang Dios, apan wala man magtagad ang tao. Pipilara sa upat kaklase sayuta, usaragyod ang nagtagad ni ani. Ang tulo, wala gayod magtagad. Kay wala man magtagad, ang tao nagpabilin buta. Ang tao, ang ilang huna-huna, basta magkasimba lang, simba rin kita kay, ang ilang huna-huna, ug musimba, panalanginan rin lagi ta. Dili, ang giuna-una sa taong panalangin ka nang makakaon, makakwarta, mo na, dili na mao ang priority sa giingon God's blessings. Kanang giingon ra makakaon, makakwarta, kaduha ra na siya mo nagiingon nga unaha usa ninyo pagpangita ang gingaran sa Dios ug ang pagamatarong kay ang tanang butang igadugang ra. Ang giuna-una sa tao kining igadugang ra mupalit kuno ginamos kanang una mamay awayan pagkapinig una. Agamayon ra pud ning imo pagkapinoy. Tubig ra ba gyud tato pero awayon pa gyud. Okay, so ang tao wala gayud maguna-una niini. Kanunay nga nagpabilin siyang buta ug bungol. He did not know about God. Bisan sa mga butang that everything on earth was created by God. Wala siya mahibalo nga kining mga butanga nahimo di ay kini pinaagi sa pagbuhat sa gahom sa Ginoo. Wala, ang iyara diha nga. So unsay hunahuna sa tao? Ang hunahuna sa tao mao lang na matagbaw ra siya. Is only to satisfy himself. Mabusog ra, makakaon ra. Murag diha ra. Ang una-una sa iyang kaugalingon nga siyara. Nga siyara ang matagbaw, malipay ra siya. Motong ingon ang Luke chapter 12. Kaon undo, inom undo, suroy undo. Kay dato ka na undo. Hallelujah. Dili na mao mga igsoon. Pasalamat kita nga gitawag kita sa Ginoo. Pasalamat kita nga wala pa masirad ang pulong kay kung musirado na unya ni wala na magnganga. Praise the Lord. Labi nagmawad-an ang imong utok ug bayong pangunahuna. Praise God. Mintras maayo pa ang imong pangunahuna, pahimusli. Kay kining pulunga is life. Life, life, life. Pag mo deteriorate na unya ang lawas, samot na ko ng utok, wala na.
lugaw na. Praise God. Mauni pasalamat nga bisan sa atong panahon ang Ginoo na agihapon uban kanato. Dili gyud ta niya biyaan, sultihan ko kamo. Wala magmater sa kahimtang sa tao, apan nagmater kini sa kapuno sulod sa imong kasing-kasing. Ang espirituhanong bulawan nga niya sa sulod sa kasing-kasing sa tao. Mauni. Kay kung ang imong kasing-kasing na puno sa bulawan, na puno sa bahandi sa Ginoo. Hallelujah. Dili mausab ang imong pagbati, kalipay, malinawon. Amen. Kalinaw, kalipay diya sa Espiritu sa Dios. Mao na dili kita niya pasagdan. Unsa man ang dagan o ang paghitabo sa atong panahon. Sa marabang nga nagsakay ta sa eroplano, uban lang ta sa pagtikilid niini. Dili ta parehag kanding na musakay og pampbot na ikarga dito kay itabok sa pikas isla. Pag mutakilid ang pampbot, mudagan ang kanding sa katig. Tabangan nila ang pampbot na mabalanse. Pag mutikilid din, mudagan na po sila dito. Pero kita, stay where you are. Amen? Apan kinahanglan naa ka sa insaktong linya. Naka sa insaktong dapit karon. You are always in the right track, right lane of God. Pag tikilid sa aeroplano, tikilid na punta. Kay naa may driver si Jesus. Iyon siya tungod kay ikaw nagmatinod-anon. Wow! Na ako'y dili di ay matinod-anon. Apa nagtuo ako nga kita dinhi tanan mga matinod-anon. Ilikay ko kamo. Gihatagan na daan tag-answer, dili ba? Ay, ang pagkamatinud-anon raman di ay. So, dili problema. Mauni, matinud-anon. Mauna, kining mga Kristohanon, magsinuuray gyud tag maayo. Suod. Pero kinahanglan bantayan pod nato ang sobrang suod. Kay amen ba? Oh, bantayan pod nato na kana mga kukomedya nato na moarag manglapas na kinahanglan tagkaalam diha. Okay. Revelation chapter 3, iyon siya matinud-anon. Tungod kay ikaw nagmatinud-anon man since you have kept my command to endure patiently. Imo man gyud nga gibantayan ang tanan nako nga gipahimangno kanimo. Ug nagmainantuson ikaw, I will also keep you from the hour. Ingon siya, ilikay ko usab ikaw sa takna, hour of trial that is going to come. Mahitabo gyud di ay. Going to come upon the whole earth. Dili nation, earth. To test those who live on the earth. Wow. Maura ni. Iyon siya tungod kay ikaw nagmabinantayon man o nagmainantuson man ikaw patiently. Iyon siya, I will also keep you. Ang Ginoo na maunay mulihok kanato. Kay kung wala siya, wala gayud kitay mahimo niini. Okay, salamat nga naa siya.
So mauni, dunay dako nga pagkigubat, apan ang atong pagkigubat dili sa tawhanong pagkigubat, not human but in spiritual warfare. Espirituhanong pagkigubat. Sukol. Kay kung dili ka mo sukol, naay dako og gamhanan nga kaaway, ngang ilang kalabuoton mao ang paglaglag is to defeat Christ Church. Hallelujah. Katapusang bersikulo 1 John 4:4. Nahisulat na, di na mausab. Iyon siya dinhi, you, dear children, are from God and have overcome them. Tiyaw mo, nahisulat naman gida ini, na kita ang nahimong mananaog. Kita ang kanunay nagadaog because the one who is in you, kay siya nga naa kanimo, greater than the one who is in the world. Hallelujah. Dako siya nga niya kanako. So pag matinud-anon igsoon, amen? Pag matinud-anon, dili man malikaya nato na makapaminaw ta, makadili ta sa dagan sa panahon sa kalibutan, nalibutan og daghang dag-om kining kalibutan. Apan gihimo lamang kini aron makakat-on kita nga mosalig sa itaas. Trust. Amen? Salig diha kaniya. Trust in the Lord. Salig diha sa Ginoo with all your heart. Sa tibuok nimong kasing-kasing. Okay. Kaysa diha nga mosalig ka, He will make your path straight. Tanan nga nagansang-gansang iya ka ng patagon. Aron nga maglakaw ka nga dili lisod. Walay lisod sa kinabuhing Kristohanon. Walay lisod. Bisan pa unsa ka powerful ang kaaway, mas powerful siya nga niya kanato. Dako siya nga niya kanako, dako siya nga naag kanimo. Manindog kita. Praise God. Taas ang magamot Ginoo. Salamat sa imong pagpahimangno kanamo. Salamat sa imong gugma nimo kanamo. Maulang na mubarog kami nga malig-on. Tungod kay imong saad dili gayud mausab. Salamat sa imong pulong sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Gitawagan ako ang mga presbytery na i-prepare na nila diri o ang atong Diyos uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos uli kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyok sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Uakyod ko sa iyang
presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang ating Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang magaday, ang ayan siyang humyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang bugna giluwas kaniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Walay gahong kaulo, kay giluwas ka sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Walay gahong ang kaulaw, kay giluwas ka sa Ginoo. Tuyong sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Bukaplot ko sa iyang presensya. Ambag sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Walay gahong ang kaulaw, kay giluwas ka sa Ginoo.